Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Sumala ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson, wala pa maluwa sa issue sa budget insertion sa maanumalya nga proyekto sa DPWH sila Senator Jinggoy Estrada ug Senator Joel Villanueva. Kini human mitubag si former DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa duha ka senador atol sa pagdungog. Gigon ni Lacson nga gitugutan lamang ang presensya sa duha isip ilang katungod nga atubangon ang nag-akusar kanila apan wala pa kini nagbasabot nga absuelto na sila. Ilabi na sa kaso ni Estrada, masangpitan nga sa House Infrastructure Committee hearing, gisulti ni Hernandez nga nakadawat og kickback sila Estrada ug Villanueva gikan sa proyekto sa Bulacan. Apan sa Senado nagpakita og pagkakayambyo si Hernandez sa iyang pamahayag nga nakapasuko sa pipila ka senador. Sa laing bahin nakadawat na og sabina gikan sa Independent Commission for Infrastructure si Hernandez. Gikumpirma ni Senate President at Tito Soto nga natagaan siya og kopya sa duha ka subpina gikan sa komisyon gahapon. Ang usa niini mao ang pag-utubang o paghatag og testimonya ni Hernandez sa ICI samtang ikaduha mao ang pagpasumite sa mga dokumento ug ebidensya kabahin sa kaso sa anomalya sa DPWH. Ang nakakaroon sa kaso niya sa Senado sa Hernandez, human siya giset in contempt ni adtong Setyembre 9 tungod sa gipasangin lang pagpanglimbong sa mga dokumento sa iyang driver's license. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa umang mga balita o update. Amping tang tanan.